Dugang mga barangay pa sa Talisay City ang sub-sub nga nagpahigayon sa sidewalk clearing operation sa Lawan 3 mga illegal nga nakaparking nga sakyanan. Ang problema sa mga barangay official, ilabi na kung adunay emergency. Ang detalye sa live report ni Femari Domabok. Fem! Yes, Lan, gawas nga mismo na sinati sa mga kawani sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Talisay ang kagipot sa daan sama na lang sa Barangay Lawaan 3. Aduna sa sila yung mga nadawat nga reklamo gikan sa mga concerned citizen. Gahapon sa hapon, dungan nga ni Susi sa Barangay Lawaan 3 sa mga sakop sa Talisay City Fire, City Toda o Kapulisan. Kinihuman ni Hangyog Interagency Road Clearing ang kabumbiruhan. Kailang yulagway nga dakong risgo ang sitwasyon sa daan sa maong barangay. Ilabi na kung adunay mga emerhensiya sama sa sunog. At the same time, sad, ang iyang mga kahoy sad, dahil nakaalis sa daan. At the same time, ang ibis ang daan, ibutangan sa mga structure nga mga gamay nga mga tanom nga ilang extension sa daan mo ni maka-cause jud kuan nakita jud ang during sa among OLP on the road maka-cause jud langay ma'am kay kana gud siya no imbis nga ang atong span sa pagdagan sa truck delikta dali ra karon maglisod man da nakadawat sad og reklamo ang atong Bureau of Fire Protection nga rampant sad ang mga illegal parking mga obstruction dito sa Lawaan 3 so mo na hinungdan nga nakig-coordinate ang Bureau of Fire sa barangay, unya sa atong opisina, unya nagpauban sa taog PNP. Ang Lawaan 3 manggod is gamay kayo og daan, igo ra gyud nga makasud ang usa ka fire truck. Matod ni Nahini nga nirekomendar na sila sa barangay alang sa dinaliang aksyon pinaagi sa pagbadlong sa mga nag-illegal parking o sa mga struktura nga anaana sa daan. Actually mo man kanang Lawaan 3 may pinakagrabe nga dako og sunog sa ato ang dakbayan sa Talisay. For this year. Kay sa unang panahon nga nilabay dagko ng sunog diha. Kay ang daan purting gamaya. Si Tumulak ni hatag usab og tulo ka adlaw og lugway sa mga tag-iyang nga i-park sa laing dapit ang ilang mga sakyanan. Kay kun dili i-clamp kini sa City Toda. Si Lawaan 3 Kapitan Reggie Marababol nitugan nga kanunay na silang nipahinumdon sa mga tag-iya sa sakinan. Ug ning higayuna ilan ang gipakuha ang ngalan sa mga tag-iya aron mapadad anong notisya. Lakip na usab ang mga illegal nga structure. Nanay recommendation ang BP o mukandak sa gitmi amon sa nibalik ko na nga muang ining trabaho nga pag-clear. Kaya usahay masabtan ba na mo ma'am nga ang mga tao ay kaparkingan pero di na gid angay kay na mo gibalaod na gid nga nagdili nila. So mohangi og ko sa mga constituent ako sa Lawaan 3 nga pagsinabtanay ni kay panahon sa emergency kami ra magyapoy mabulahan na ni. Samtang sa Barangay Kanso nga usa sa gitutukan sa niaging bulan gumikan sa legal parking ug sa mga ambulant vendor. Ang napangitaan na og solusyon, ilabi na ang duol sa mga eskwelahan. Ang katong mabindos nga na diha wala pa sa nako patindahan lang. Nya ang katong mga e-bike nga atong giingon nga mo padto sila parking dito sa may creek manilang gibuhat. So kaon limpyo na wala na problema ang atong kuan din daan sa kuan gin. So far magpasalamat mi kay ni kooperar ang ato ang mga e-bike, ni kooperar ang atong mga vendors, no? Alabi na gyud sa ato ang barangay official, ni kooperar silang tanan, sumuna nga karon medyo hamugaway na ang daan dapit sa may eskwelahan. Samtang ang silingang mga barangay sa Kansuhong padayon pang giproblema sa Talisay City Fire. Ang sunod nga barangay nga among ipa-implement ang katong road clearing, i-advise na mo ang kining barangay Tangke, kining barangay Tabunok, mo na siya nga part kay Kansuhong kana mao sad Kansuhong poblasyon pero ang remaining kanang mga mountain barangays dili na. Lan sugod sunod semana susihon usab sa mga kawani sa Talisay City Fire Station na ubang mga barangay aron usab kahatagan nila og rekomendasyon samtang matod sa ubang mga kapitan sama nila ni Kap Marababol diha sa Lawaan 3 nga sa sunod bulan giingong susihon o duawon sila sa taga DILG province. Lan, Daghang salamat Femari Domabok.